Maayong adlaw kanatong tanan mga higala ug mga kaigsuonan. Dalaygon kayo ang Ginoo sa iya nga mapadayonon nga paghatag kanato og mga kaigayunan sa atong mga kinabuhi. So niining adlaw, unang-una sa tanan ako nga gipasalamatan kamong tanan nga kanunay nagasunod, nagasuporta. Ilabi na gid sa nag-share sa ato nga mga video kanunay. Hinaot ko nga ang Dios sa makanunayon magauban kaninyo. Nining adlaw sa ato nga video ato kining hatagan og dako gyud kaayo nga pagtagad mga kaigsunan mahitungod nining pagtulun-an nga padayon karon nga isyu nga gilalisan pagpadayon hangtod karon mahitungod nining balaod sa pagkaon nga gihatag sa Ginoo. So matud pa sa ato nga sa post nga gitag usab ta mga kaigsunan nga matud pa dinha nga hugaw pa ba ang baboy sa panahon ni Kristo? Kay ato nang tan-awon ron mga kaigsunan, dili ta malimot mga kaigsunan nga ang yawa o ang kaaway padayon nga naglingla sa mga katawhan nga buot moalagad ug mosunod sa ato nga Ginoo. Sama sa iya nga paglingla sa una nato nga mga ginikanan in the person of Adam and Eve, nga gitintal sila sa yawa pinaagi lang sa pagkaon. Sama pud nga paagi mga kaigsunan ang gihimo karon sa mga katawhan nga supak sa balaod sa Ginoo, supak sa lagda nga gihatag sa Ginoo aron ang tawo makabaton og mga maayong panglawas. Okay, so kay ang topic man din ni mga kaigsunan baboy man, so atong fokusan kung unsa gyud ni ang baboy. So karon mga kaigsunan ato nga balikan unsa ang hinungdan nganong nisulod ang sala dinhi sa kalibutan, nganong mikuyanap ang kamatayon sa mga katawhan sa ato nga presente nga kalibutan karon. Ubisan pa man sa atong unang nga mga ginikanan, klaro ug tataw ug dayag sa atong mga panumduman sa ato nga mga panghuna-huna base sa mga information nga atong nabasahan mga kaigsunan based sa record ni sulod ang sala pinaagi lamang sa usa ka tawo. Unsa ra gyud rason mga kaigsunan? Ang rason is just ang pagkaon ra gyud. Ang pagkaon ang hinungdan nganong misulod ang sala sa kalibutan. Atong tan-awon kung giunsa paglingla sa yawa ang atong una nga mga ginikanan in the person of Adam and Eve. Kung atong tan-awon diha mga kaigsunan diha sa Genesis chapter 3 verse 1 to 4. Okay, matud pa dinhi mga kaigsunan. Karon ang bitin malalangon labi pa kaysa nga tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios, ug nag-ingon siya sa babay, di ay nag-ingon ang Dios, dili kamo makakaon sa tanan nga mga kahoy sa tanaman. Tanawa mga kaigsuunan ato gimbantayan nga ang lingla sa yawa pagkagaton gyud ta sa iya nga paon mga kaigsuunan. Iyang gipangutana, iyang giingnan, di ay nag-ingon ang Dios, dili kamo makakaon sa tanan nga mga kahoy sa tanaman. Tanawa mga kaigsuunan ha. Ug niingon diha sa bersikulo 2, ug ang babay mitubag sa bitin, makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Bersikulo 3, apan sa bunga sa kahoy nga anaa sa taliwala sa tanaman, miingon ang Dios, dili kamo magkaon ni ana, bisan maghikap ni ana, aron kamo dili mamatay. Ang sulti, ang sugo sa Ginoo sa diha nga mukaon, matud pa ni Eva, sa diha nga mukaon sila sa bunga sa prutas nga gidili pagpakaon sa ilaha, mamatay sila. Pero tan-awa mga kaigsunan unsay tubag sa yawa. Bersikulo 4, ug ang bitin miingon sa babay, dili gayud kamo mamatay. Mga kaigsunan, ato nga timan-an, ato nga bantayan ang mga paglinglang nga ginahimo karon sa mga kaaway o sa kaaway mga kaigsuunan. Kay matud pa sa yawa sa diha nga gisaysay ni Eva nga sa panahon nga mukaon sila, mamatay sila. Maunay sulti sa Ginoo, pero unsay lingla sa yawa mga kaigsuunan, dili gayud kamo mamatay. Same sa gihimo karon sa mga katawhan nga nagaingon nga ang baboy
limpyo na og luwas na nga ipakaon. Mao na pagtulunan nga ilaha nga gipadako karon aron mahimo nga malingla ang mga katawhan nga iya sa Ginoo. Okay, so matud pa diha mga kaigsuonan, unsa man gid ay gitugon sa Ginoo alang sa iya nga mga katawhan. So kung atong susihon, atong basahon diha, balikan nato before gitintal ni Satanas ang babae o ang tao, unsa may gisugo sa Ginoo kanila. Okay, or sa tao. Matod pa diha sa Genesis chapter 2 verse 17. Verse 17 matod pa dinhi, apan sa kahoy, o atong atrasan sa verse 16 mga kaigsuonan, ug si Jehova nga Dios nagsugo sa tao nga nag-ingon, makakaon ka sa tanan nga kahoy sa tanaman. Versikulo 17, apan sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo ug sa dautan, dili ka magkaon niini, kay sa adlaw nga mokaon ka niini, mamatay kagayod. So klaro ang gisulti sa Ginoo mga kaigsuonan nga diin sa panahon nga mukaon ang tao sa pagkaon nga gidili sa Dios nga ipakaon kanato, mamatay gyud ang tao mga kaigsuonan. Okay, so mo na gingon, so kini nga balaod mga kaigsuonan is equivalent kini sa pagsulti sa Dios mahitungod sa baboy. Unsa man po'y gisulti sa Ginoo mahitungod sa baboy. Nadun na pa'y daghang nga mga dulumtanan nga gidili nga ipakaon sa tao o sa katawhan sa Dios. No, gawas sa baboy naa pagidaghan, pero ato nga fokusan kini nga baboy tungod kay mauni common nga ginatudlo o gipadako karon nga ipakaon na lagi. Okay, so matud pa dinhi Leviticus kapitulo 11 bersikulo 7, ang baboy kay kini may kuko nga pikas og may tiil nga buak, apan wala magapangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Bersikulo 8, sa unod niini dili kamo magkaon. Klaro kay mga kaigsuonan, no? Og dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay niini, mahugaw kini alang kaninyo. Unsay gisulti sa Ginoo? Gidili ang pagkaon sa unod niini, bisan paman sa mga patay nga lawas niining mananapa, dili gayud kita maghikap kay tungod kini mahugaw alang sa iya nga mga katawhan. Karon ang baboy nagpadayon pa ba nga hugaw hangtod karon o gikan sa panahon ni Ginoong Hesukristo hangtod karon? Atong pasultihon ang Biblia mga kaigsuonan. Matud ba diha sa Job kapitulo 14 bersikulo 4, atong nanasayran mga kaigsuonan nga matud pa sa record sa balaod mahitungod sa mananap nga mahugaw ug mahinlo, ang baboy mahugaw. Kung yung taghugaw gid mga kaigsuonan, wala gyoy posibilidad nga malimpyuhan na siya, kay hugaw na gyud na siya mga kaigsuonan. Karon nahimo ba o pabilin bang mahugaw ang baboy hangtod karon? Atong basahon ang Biblia diha sa Job kapitulo 14 bersikulo 4 nga nag-ingon, kinsa ang makakuha og usa ka butang nga mahinlo gikan sa mahugaw? Matud ba ang tubag mga kaigsuonan? Walay mausa. Therefore, gikan sa panahon ni Ginoong Hesukristo hangtod sa atong panahon karon, pabilin nga mahugaw ang baboy ang alang sa iya nga mga katawhan. So dili ta magpalingla kung unsa ang gitudlo nini nga kalibutan, kay atong timan-an nga kini nga balaod pabilin nga existido hangtod niining panahon na karon, kay ang mga ilhanan presente nga atong makita.